O karon mga higala, yan ang karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Mawad anong estudyante ang eskwelahan ni Julo. Kaya ano? Mga lalaki ba ang gitudluan anang atin? Ha? Sa akong nahibawaan, mga batanong babae ang gitudluan anang atin. Daddy, Ikaw ba, Federico? Gamita ang iyong utok. Bogo ka! Ug dili ka makasulbad. Bogo! Daddy, Dili ko gusto sa anak nga bogo, Federico. Daddy. Pakita kong milagro nga makamao kang musulbad sa ginagmayng problema. Ha! Very simple, dili kang kasulbad. Pagkabugo nimo. Oh. Imong hagitando ang akong karbudad. Kung di ka gusto bugo, Dad. Labaw na kung di gusto, ngarla kong bugo. Pues, kung maumangani, ayaw kong konsulta sa gagmay nga problema. Imo po kong labdon sa gagmay problema? Oh, come on. Daddy, Paghimog solusyon, kasabot. Dad. Sige, biyahin ako. Dili ko gusto maminaw ang problema. Sige, Daddy. Get close! Diha ka na, Dad. Dili ko gustong maminaw ang problema. Gusto kong malingaw. Marshal! Marshal! Yes, Lord! Paladi ko nga na 16 years old. Oh! York, doon narabay gisulti na ako ang 16 years old. Unsa ilang isulti? Reklamo sila ni York. Unsa ba ilang reklamo, ha? Leche! Mubarong pa ko ng medyas. Ay. Sa. Bibi. Paluula ang nagsulti na na. Kitamparason na ko og linibo nga kwarta. Oh, ako ang panihon, York? Maria! Leche! Kaya may isugo ko kanila. Usaman, duha ka buog ang akong panihon? Mong gikinanglan? Duha? Duha. Duha yun? Kay suguon ako. So may Nga sugo ni mo? ipakiskis kini akong kaspa. Oh. O ipakuhan ako ang tungaw sa akong bugan. Unsay tungaw, York? Huwag kang kailang tungaw. Kanang tungaw nga puwa nga gagmay kayong musuot sa imong lagay. Gusto no? Mo nagkatul kayo niyo. Mao ka na, Marcial. Di kamangan day ko tungaw. Kwan. Kamangan kang tungaw. Nga naman, York. Nga gikamangan ka magtungaw. Gikamangan kong tungaw samtang dito kita sa baga na tong katubhan. Ug ingon man kamaisan. Misuot pag kita kasagingan. Unya luang magay ko itong imong purol, no? Luag. Sige, Dior. Naganumdum na. Kinumdum na ko. Maude na nga katul kayo, no? Maude na ang tungaw. Pagdali, Marcial. Agay. Dior. Pakikitaan ko si Jolo.
Athena. Ayaw paghilak. Kinahanglang magmalikon ka. Ug karon, usa sa hinungdan nga ni apil ka ini. Tungod kay gusto kang manimaos. Dili ko tingali kaya. Maiji, nakaila ka ba sa taong nag-rape nimo? Nagkaila. Ug asa na to makita ang maong tao ha, Maiji? Asa? Wa na dinhi, pero naibaw kong asa siya karong dapita. Asa siya? Tuwa sa pikas lungsod, nagpalayo. Nakatultul ka sa mong lungsod. Nakatultol. Okay. Gusto kong tultulan ko nimo. Ha? Ano? Gusto lang ko makaila sa maong tao, Maiji. Kung makita na ko siya, hindi ko makapukong. Hindi ko lang tingali ko sa pagilak. Unsa? Kung kusog man, duwa ko'y mahimo tungod kay dako siyang tao. May armas. May aras. Ngano, unsa man day siya? Usa siya sa mga sinalikan ninyo rito, Federico. Sa? Buot mong ipasabot na. Rangkahan ta na ka, Miss Athena. Kadaghana sa mga barkada ni anang senyorito Federico. Mga barumbado. Sa? Kontrolado nila kining dapita. Mao ba? Wa ka masahid ni Ana. Tungod kay dito ka man sa layong dapit. Nagtubo. Layo sa imong nanay Matilde. Wa man musulti si nanay na ako bahin, anak. Wa siya musulti ni mo, Ana. Tungod kay dili siya gusto nga maproblema ka. Sige, sige. Salamat sa kasayuran, ha? Og ang ikaintapan na ining dapita. Maugit ka na si Don Tiburcio. Ha? Ang amahan ninyo rito, Federico? O Athena, siya mo'y labing banggiitang tao diri sa atong dapit. Kung doon na may duha ka sungay si Satanas, kana siya, si Don Tiburcio. Mura naglagsaw nga nagsanga ang sungay sa pagkasalbahis. Maiji. Ngano nakasulti ka, anak, ha? Maiji. Gaw! Ngano mo yun, ha? Nganong gusto ka man yun nga malayo si Athena, ha? Gaw, Matilde, why? Tingog ni mo gawoy. Ha? Kinang mahadlok lagi ko nga. Nga? Ngaon sa? Ha? Nga moabot ang adlaw gaw. Nga malantawan ako nga. Lubong buhi ang akong anak. Kita po ni mo, gaw, ngano ko taon, ha? Kinsa mo kuno ang muhimo, anak, gaw, Matilde, ha? Kinsa mo'y kasing-kasing ang muhimo ni anak? Gaw blaki, nagtuo ka. Ha? Nga way mga buaya ining dapita. Gaw, Matilde. Kining dapita gaw, gipuy-an ni sa mga buaya, tigre ug mga leon. Ha? Unsa? Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot.
Tagsuwat ug direktor Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurda Tayad. Audio editor Chiefrey Camonada. Ang atong sound band Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.